Liko diha! Asa ka? Musibat na pod ka? Gahapon gisugo ta ka o pahiram o kaguran. Kay gibuhat mo. Amikin hinon mo. Uyag basak pa nun sa tag-iya. Ikpas mo. Si Lucio magug si Claire ma. Noon ma, wala man noon minasakpan. O tanawa, mga tarungan pa ka? Dili na niyo usbon ha kay dili na mayo. Lagi ma. Sayang nga to kagahapon uy. Patulong nito ba? Sa'yo kang nang Marley nagyaw-yaw. Asan mo ko day ka mo adso? Matunta ko lang ni Claire ma ba? Si Maria di ay. Pagpaspas kong lakaw bi, basing madamay po niya ko. Ikaw ha? Dili na ka maguban-uban kay Claire o Lucio. Kasabot ka? Lucio? Nang? Ay, meron. Unsa man? Ali sa ko dire, kana ko'y pangutanan nimo. Ano itong agi-agi? Impas ni mama ron. Nang, unsa man? Madali ba akong papa? Lingkod diha. Ay, pangutawa ni mama no? Kinsay mastermind ninyo gahapon sa pagpamikir? Mastermind? Unsa gani ang mastermind, ha? Unsa din ang mastermind na? Ha? Wa ka kabalo og unsa ng mastermind? Utok sa pagpamikir ba? Mastermind. Utok sa pagpamika. Tulungan minay utok. Si Maria nang. Paingon man siya, ilapiping na mo ibaligya kay tag 10.25 ang kilo. Ako pa daw. Inyo ra magani kong gitawag. Si Claire tawon kay ana siya sa kuha. Ilapin niya ruya na ibaligya kay tag 11.50 ang kilo. Nagtinukluray na mo ha? Kinsa majud ninyo ang utok sa pagpamikir? Siya. Si Lucio taon ma. Ingon magani ka Lucio nga ikaw ang magbuot kay ikaw ang nagbunot. Dito na to ibaligay lang ni lumain kay tag 12 ang kilo. Murag kamoy tag-iya sa kalubinan ha? Maglalis pa mo. Ug asa niyo ibaligya? Unya, maayo ka ato inyong gibuhat? Dili ma. Ikaw Lucio ha, paluy-luoy pa ka sa imong dagway, ikaw day leader? Kung usab nang. Asa day si Claire? Anya nga nung wala man ninyo nauban gapon si Bite? Si Betty manggod ma murag ni uban siyang lula sa Digos. Nya si Claire pud nang kay murag wala pala aga siyang lula. Ah, nakabalo na siguro to ang iyang lola sa inyong gibuhat. Maong wala siya palaga. Ako ra may nakasabaan ni Marlinda. Wala nang naapi si Claire. Alangan kay nag-ag-agi man pug ka. Dili na to niyo usbon ha, kay dili to maayo. Sige Lucio, lakaw na kay gisugo man di kasi mong papa. Sige nang. Maria, balik ko na to.